Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Atong padayon nga iampo nga maghiusa ang katawhan labi na gyud diha sa pagpalambo sa mga Kristohanong hiyas sa pagkamapaubsanon. Ang atong mga leaders, labi na karon ang atong mga political candidates, mo practice o mo sugod pagpakita nining batasan sa usa ka tinuod nga Kristiyanos. Ang ato sa mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato dinhi, pinaagi aning padayong pagpamalit sa atong mga slots, hatagan unta sa Ginoo sa kalinaw ang ilang kinabuhi. Atong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog nining misa, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios nga makagagahom, itugot nga itumong namo ang among mga hunahuna sa mga pagtulunan sa imong anak, aron magtuman kami sa imong kabubuton dili lamang sa pulong kundi usab sa buhat. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Sirach. Anak, kun mag-alagad ikaw sa Ginoo, pag-andam sa mga higayon nga pagasulayan ka, pagbuhat sa kinasingkasing ug sa tinuod, pagbaton sa kabugnaw kun moabot ang mga kasamo, pagpabilin diha sa Ginoo, ayaw gayud pagbiya kaniya ug magmahamugaway ka sa katapusan sa imong mga adlaw. Dawata bisan unsa ang mahitabo kanimo. Bisan kun pakaulawan ka, pagpailog. Ang bulawan sulayon sa kalayo, ug ang hiyas sa tao sulayon diha sa horno sa mga kaulawan. Salig sa Ginoo, ug tabangan ikaw niya. Paglakaw nga matarong diha sa iyang mga dalan, ug ibutang ang imong paglaom diha kaniya. Kamong tanan nga mahadlukon sa Ginoo, pagpaabot kaniya nga magpakita siya kaninyo sa iyang kaluoy. Ayaw kamo pagtalikod kaniya o masukamod kamo. Kamong tanan nga mahadlukon sa Ginoo, salig kaniya ug sa walay duha-duha gantihan kamo. Kamong tanan nga mahadlukon sa Ginoo, pagpaabot sa iyang mga panalangin sa kaluoy ug sa kalipay nga walay katapusan. Huna-hunaa ang mga kaliwat kanhi ug palandunga kini. Aduna bay gitalikdan sa Ginoo kanila nga sa kanunay nagtahod kaniya? Aduna bay wala tagda sa Ginoo kanila nga nagampo kaniya? Ang Ginoo maayo ug maluluyon,
Nagpasaylo siya sa atong mga sala, ug nagamping siya kanato sa panahon sa mga kalisdanan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Itugyan ang inyong kinabuhi ngadto sa Ginoo, ug tabangan kamo niya. Itugyan ang inyong kinabuhi ngadto sa Ginoo, ug tabangan kamo niya. Salig sa Ginoo ug pagbuhat sa maayo, aron pagpuyo ikaw sa yuta ug magpahimulos sa kalinaw. Paglipay diha sa Ginoo ug hatagan kaniya sa mga tinguha sa imong kasing-kasing. Itugyan ang inyong kinabuhi ngadto sa Ginoo, ug tabangan kamo niya. Ang Ginoo nagabantay sa mga kinabuhi sa matarong. Ang ilang kabilin nagalungtad sa kahangturan. Dili sila maulaw diha sa daotang panahon. Sa mga adlaw sa gutom, nagpuyo sila sa kabuhong. Itugyan ang inyong kinabuhi ngadto sa Ginoo, ug tabangan kamo niya. Likay ang dautan ug pagbuhat sa maayo, aron mabuhi ka sa kahangturan. Kay ang Ginoo mahigugma sa matarong, ug dili mo biya sa mga maunungon kaniya. Itugyan ang inyong kinabuhi ngadto sa Ginoo, ug tabangan kamo niya. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausab kanimo. pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Himayaon ikaw, O Ginoo. Unya mibiya sila ni adtong dapita og mipadayon paglakaw latas sa Galilea. Dili buot si Jesus nga may mahibalo kung hain siya
kay gipahimangnuan man niya ang iyang mga tinun-an nga ang anak sa tao itugyan ngadto sa mga tao og patio nila siya og mabanhaw tapos sa 3 ka adlaw. Wala sila makasabot kung unsay kahulugan sa iyang giingon kanila, apan nahadlok silang mangutana kaniya. Nahiabot sila sa Capernaum og sa nakasulod na sila sa balay, gipangutana ni Hesus ang iyang mga tinun-an, unsa may inyong gilalisan didto sa dalan? Apan wala sila motubag, kay naglalis man sila kung kinsay labing dako kanila. Unya, milingkod si Hesus og iyang gipaduol sila og giingnan, bisan kinsa ang buot nga mahimo nga labing dako, kinahanglan nga magpaubos siya og mag-alagad sa tanan. Unya, gikuha niya ang usa ka bata og iyang gipatindog sa ilang atubangan. Og iyang gikugos ang bata og miingon siya kanila, ang mudawat sa usa ka bata nga ingon niini sa akong ngalan, mudawat usab kanako. Og ang mudawat kanako, wala mudawat kanako lamang kundili kaniya usab nga nagsugo kanako. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Nindot kaayo ang mga pahimangno ni Propeta Sirach dinhi sa atong unang pagbasa. Mao ni ang kinaiya sa tao nga tinuod gyud nga Diosnon og tinuod nga malinawon. Matod pa niya diri, ako laning usbon ha, anak, kung mag-alagad ikaw sa Ginoo, pag-andam sa mga higayon nga pagasulayan ka. So kung doon na di ay tayo pangandoy nga moalagad sa Ginoo, naagyo'y pagsulay. Lingay mong tupad ing na gisulaya na ka. Nakasuway na. Mo na karon gubot bitagay ning ato mga politicians kay diya pa gani ilang gipangkiha na ang mga or gipatawag ang mga vloggers gipang kuana sa dito sa atong kongreso kay daghan kuno kaayo ang mga fake news, mga bugal-bugal, mga below the belt ba nga mga comments. Mo ginay mahitabo kung naata sa gitawag og social figure or mga lagad ta ba o katilingban. O gusto ka nga way musulay nimo, way mo pasakit nimo, dito na lang kasi inyong suot. Ako bitaw din ni asa ko sa atong simbahan. Perting daghanang musaway, nasay muday, nay mo bugal-bugal, mo pasakit. Nakaroon unsa may itong buhaton kung naana ang pagsulay. Matod pa niya diri, pagbuhat sa kinasing-kasing og sa tinuod, pagbaton sa kabugnaw kung moabot ang mga kasamo. Kanang relax lang. Pagpabilin diha sa Ginoo, ayaw gayud pagbiya kaniya og magmahamugaway ka sa katapusan sa imong mga adlaw. Ato gining ibutang nga murabag sentro ang Ginoo gyud ba? Kay kana man gong katilingban kun atong alagaran, ang atong gialagaran mao ang Ginoo. Ang community mao na siya ang presensya sa Ginoo. Gisulti na sad ni Kristo sa uban niyang mga ebanghelyo, niingon siya, kinsa tong duha o tulo nga magkatigom sa akong ngalan, anaa ako diha sa ilang taliwala. Unsa maning duha o tulo? More than one. Sa ato ba kay more than one, tawgon na siya community. Nya, kung ang mga
ato mga gobyerno, mga political leaders, gusto mo alagad sa katilingban, ang ila ding gialagaran, mao mismo ang Ginoo. Unya kung sila nga nangalagad, dili Diyos nun, kita nga ni alagad din his katilingban, ang atong hunahuna, dili katilingbanon, mag-away kita. Kay isig man taog, insister sa atong gusto. Away gyud. Pero hunahunahon nato ang katilingban kanunay. Muna ako sige jud kog pahinomdom nyo din nila binani ro nag-angat og eleksyon nga ang atong butaran kanang mga leaders, mga senador, mga congressman, unsa pa ni gobernador, mayor, mga konsehal sa lungsod o sa syudad. Atong tan-awon kinsa nila ang nag-preserve sa panaghiusas katilingban. O kinsa sa nila ang mga nagguba ni ining gitawag nato kahiusa. Nya kinsa may makaguba? Kanang magsigi og away, magsigi og sinawayay. Unya mo insister gyud na sila gyud mo ilabaw. Tanawa bisan ang mga apostolis ni Kristo diri sa atong ebanghelyo, nagkuyog na silang Kristo. Nya gipangutana silang Kristo, unsa may inyong gilalisan? Nga hilom sila. Ang tinuod ay nilang gilalisan, naglali sila kinsa gyoy labing labaw nila or mas suod sa Ginoo. Sa ako nang gikaingon, ang Ginoo naas katilingban. Daghan rong naglalis, daghang nag-away nga ato mga politicians o mga leaders, di lang din sa atong nasod, hangtod na kalibutan na mga katilingban dinhi sad sa simbahan. Ngano man nag-ilog kinsa gyoy labing labaw nila dihas katilingban, kinsay masuod nila sa katilingban. Ang mga apostolis kinsay mas suod nila sa Ginoo, kinsa bay gitawag na tog duol sa luwag. Ikaw na be lingi ay mong tupad ina duol kas luwag sa atong lungsod. Duol kas luwag sa atong nasod. Daghan kay diay dinhi sa simbahan, daghan sa kay mo paduol sa pare. Ana nya kung ang pare gani dili kayo sikat, adto mo paduol sa mga sikat-sikat nga pare. Nya ko na kay na proud na kay sila ana. Gani usahay dinhi sa simbahan ang suod sa pare kana mangyong mga kaning naa sa opisina, kanang sekretary, ana, hasta ng driver, suod mo na sa pare. Usahay sad ang mga batasan, labo pas pare, no? Mga isog kayo, kusog kayo mo, istorya, wala binag ang ilang istorya kato mga ordinaryo, pero dinhin no sa ato, mga buutan man ni sila. Buutan ba? Ana, suwayin ninyo ana sa atong opisina. Kamu pa kayo sa atong opisina, pagpa-disguise ragod mo diaganha niya kulit-kulita kuno ninyo sila kana bang suway ba kanang supak-supak ka niya kanang insultuha niya human report di mo nako ikuan ha i-record ninyo i-record ba ana unsay ilang tubag niya i-report nga rin ako kay gaduda ko ani atong naa sa opisina basig duna ni kabuang sila niya testingi lang kaning ako mga driver kana diya na nag-atiman diya na atong grounds kulit-kulita kuno ninyo o taas bag pailog kay matud pa diri ni propeta Sirach paubos lang paubos unyag na gani ang kagubot pag mabugnaon ano so ay kuno aircon man gina ato opisina tanawa kuno nang batasan sa ato mga sekretaris diya bugnaw ba unyag bugnaw gani ako na silang ingnon pwede na mo mga matay. Kay bugnaw man pero kusog mo singhag ngisog dayon ato na silang seminaron kanindot unta kung ang ato mga leaders magningkamot ba sa pagpuyo nini o kinsa may makapuyo nini matud pa ni Kristo kinahanglan mahisama mo sa gamayng bata. Ako ginadinhing gisigig emphasize nga kanang bata og maghisgot tag humility
kana yung bata mo example kay mo ginay gigamit ni Kristo. Hinoon si Kristo perfect man gito siya. Kamaogit siya unsay gamiton. Wa siya mo gamit og dakong tao ang bata. Ngano man kana manggong bata niagi ta diha tanan. Kinsa man ninyo wa mo agi pagkabata bita sa kamot. Kana bang ni ditsur mog tugpa diri sa kalibutan niya ngayo dai mog sweldo. Wa oy pulos gid ta niagi anang pagkabata. Nya unsa may kinaiyas bata nga niagian sad nato pasabot naa na nato nga maong kinaiya. Kana giyong unconditional acceptance. Unsa may timaan nga ang bata akong gitan-aw nga naa siya unconditional acceptance. Kana bitang bata nga ipasa nimo kana mga 1-year-old or kana mga bag-o pang anak, ipasa na nimo tao nga wa siya maanad sa baho or wa siya maanad sa naong, unsa may mahitabo sa bata? Mulugnot, muhilak. Pero biyae lang. Biyae lang ba? Kadto na gyud mo iyang kuyog. Dili na dangatan og 2 ka oras. Moparahig na sana siya dito, labi naghapo-hapon, kanya isayaw-sayaw. Awan na, okay na po na siya. Pasabot, naka-accept na siya. Nakadawat na siya. Kana sana magduwa sila, Nya mag-away sila. Pasagdi lang. Sagday, manugo ng ilang ilong diha, ilang mga dunggan, bitas na ganang linarotay. Pasagdi lang. Tanawa, dili pa na mauga ilang luha, di pa na mauga ilang kanang dugo niyang nangasamad. Magduwa na sana sila. Pasabot, nakadawat ra sila sa nahitabo. Total unconditional acceptance. Gilingay mong tupad na makadawat ra kas kabit sa imong bana. Na unay kabit ba makadawat ra ka? Maka-accept ra ka or sa imong asawa, kamong mga bana. Ang ato sa kang mga politicians, makadawat ra ka sad sila kung mga pildi sila sa eleksyon. Makadawat ra sad ka sila kung sila daog-daogon, butang-butangan og istorya, sama aning pipila karon nga nahitabo. Hopefully, mahimo na nila. Unsa may prinsipyo sa atong salmo, sa atong tubag niingon, itugyan ang inyong kinabuhi ngadto sa Ginoo ug tabangan kamo niya. Kitang tanan pulos gyud ta way mabuhat nga maayo kun way Ginoo. Ang ato sang kinabuhi dili ni ma-secured pinaagi og tawhanong gahom. Pero itugyan ang tanan ngadto sa Ginoo ang atong kinabuhi ug tabangan ta niya. Mabita na ka na mga sultis Ginoo nga moingon siya, ang nagpaubos ipataas, ang nagpataas ipaubos. So ato ning mensahe sa mga nanagan karon sa politika, ayaw gyud mo pagpataas kay ipaubos gyud mo sa Ginoo. Kamong gasigig nangayo og taas nga posisyon, dagko nga kwarta, moabot yung panahon ibagsak gyud mo sa ubos. Nya kamo sang naas ubos nga gidaog-daog karon, way kwarta, dili patagaag budget, ana, ay lang kabalaka, padayon lang ipataas ra mo sa Ginoo. Ingon ana mo trabaho ang Ginoo sa atong kinabuhi. Mo na wa tay reason to be kaning sad or to be discouraged. Kung naatay Ginoo, always ta nga inspired, always relax, always happy. Katong mga relax, manindog na ta. Atong ipadayag ngadto sa Ginoo ang atong mga pangamuyo. Mga igsoon, nanagna si Kristo nga kita pagasulayon, mapaubsanon kitang mudangop sa Ginoo sa atong mga panginahanglan og moingon, amahan patalinghogi kami. Amahan patalinghogi kami. Nga ang mga pangulo sa simbahan maghatag kanato og tataw nga paglantaw sa padayong pag-antos tungod sa mga kasamok sa atong panahon, magampo kita sa Ginoo. Amahan patalinghogi kami.
nga maghari unta ang kalinaw ug ang kahusay sa mga kanasuran ug sa mga katawhan sa kalibutan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghogi kami. Nga makakat-on kita nga ang matuod nga bililhon wala diha sa gahom ug sa dungog, kundili diha sa pagpangalagad sa uban, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghogi kami. Nga ihiusa sa mga masakiton ang ilang pag-antos ug kasakitan, ngadto sa kang Kristong pag-antos ug kasakitan didto sa krus, aron makaangkon kini ug makaluluwas nga gahom, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghogi kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo, nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghogi kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghogi kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo, ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghogi kami. Nga ang mga nangamatay nga nanag-antos kanato diha sa pagtuo, makaangkon na sa kapasayloan sa ilang mga sala, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghogi kami. Maluluyon og mahigugmaon nga Amahan, dawata ang among mga pangamuyo, nga gituboy namo dihas gugmag pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, sa pagsaulog namo sa Eucharistia, pinaagi sa angay nga mga pag-alagad, itugot nga magpulos alang sa among kaluwasan, kadtong among gihalad alang sa pagpasidungog sa imong kahalangdon. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Manausab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, kay pinaagi sa imong hinigugmang anak, imong gitukod ang among banay sa katawhan, pinaagi kaniya imo kaming giuli nganha sa imong kasamahan tungod sa imong kaluoy. Busa matarong ang tanang mga binuhat mag-alagad kanimo,
ang tanan mong mga tinubos magdaig kanimo ug nga ang imong mga santos magpasidungog kanimo sa hiniusang kasing-kasing ug busa uban sa mga anghel ug mga santos sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit o yuta sa imong himaya, hosana sa kahitasan, daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang ibong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iya mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan, nining pans kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang og mo alagad kanimo. Himo ang kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Labi na tong wa nay naghandom nila karon. Malaumon nga mabanhaw sila o ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi o ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan
ang kalanunamo sa mataganaw, ihatag ka namo karon adlaw. Pasayloa kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala ka namo. Dili mo kami itugyan sa pagsulay. Luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Kay mo man ang ingharian, ang kahugan, himaya, hangtod sa kahaturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaa usab kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace. Peace be with you. Peace. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dala ko angay mo kalawat kanimo, apan ipamulong lamang og mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat, O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Oh, let the Son of God enfold you with His Spirit and His love. Let Him fill your heart and satisfy your soul. Oh, let Him have the things that hold you, and His Spirit, like a dove, will descend upon your life and make you whole. Jesus, oh Jesus, come and fill your lamps. Jesus, oh Jesus, come and fill your lamps. Oh, come and sing the song with gladness as your hearts be filled with joy. Give your hands in sweet surrender to His name.
Oh, give him all your tears and sadness, give him all your years of pain, and you'll enter into life in Jesus' name. Magampo kita. O Dios nga makagagahom itugot nga madangat namo ang kaluwasan kansang pasalig among nadawat niining mga misteryo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat ron mao ang Dios nung kahiusa, divine unity. Nya mahitabo ra ni kung maliwat kita sa usa ka gamayng bata, mapaubsanon nga mudawat nga way kondisyon. Atong pasalamatan padayon ang atong mga kaigsuonan nga siging support nato dinhi pinaagis pagpamalit og slots. Wala lang sa tay update karon, padayon lang gitag palit sa atong mga slots aron matuman ang ato dinhing mga kaning proyekto. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausab kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, ato kining padayonon, pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Magambahan kita karon, mga anak sa Diyos, nabulahan kitang tanan sa iyang bendisyon. Atong daygon ng Ama, ng Anak, ug Espiritu Santo, karon ug sa gihapon, atong pagsimba